Mayong adlaw mga higala. Kining Tagaytay nga inyong makita kini. Anhaon nako na karon akong surbihon kay doon na may tubig diha. Tan-aw nako ang plastar kay dugay na pud ko wala nakanha diha. Kay pag okay ang plastar sa tubig diha, pwede siya mabutangan og tab. Mao na akong source sa tubig. Butangan ako og hose padung diri sa campsite para mao siya imo patubig diri sa campsite. Ako na dayong gihipos akong duyan kay basig inigbalik na ako do na nay bitin diha nga kubra o di baka banakon nga magluko mo nang kadalakaw hipos gyud. Suluban na usab gihapon diha sa panyo nga buldado. Unya nga akong gamit diri nga sundang kini lang usang sanggot kay ang hikot sa akong sundang naputol ayuhonon pa. Daghay mga giant fern diri mga higala oh. Pila ka ni kadangaw bay. Yang udlot. Kadangaw kapin. Kung magulay pa lang ni pagkalami kayo, isa na nakasudanan ba? Isa ka udlot, isa ka sudanan. Napoy alingatong dire oh, gamay pa. Alingatong nga puti. Napoy punuan sa Amazon dire mga higala nga nagsugod nagpamunga. San gamay pa yang punuan pero daghan na siya bunga. Daghan ay mga pagkaon ng mga langgam dire. Ani ana po ko nakita dire nga dakong tuod sa lawaan mga higala. Aw. Maura gihapon, murag maura ning idara atong niagi nga tuod sa lawaan ba. Yo, kung nito na to, mura na siya giyuta. Humok na kayo. Napadiri anay nga ito mo. Daghan kayo. Asa ka ni dapit ilang balay ani. Nagparid. Kuha ni sila ilang pangbalay na. Daghan kay sila dala. Doon na pay kulat diri pod. Kayo nga kulat kini. Mura magyahong. Anang sudlan nagsabaw ba. Kana siya nga klase sa insekto baho na. Ilog itom. Ay ni arada ilang balay diri sa mga anay nga itom oh. Himo nilang balay ning kuan. Punuan sa kahoy. Naara sila diri ni sulod. Ay. Arada yung hadaot diha nangatagtag na yang kuan mga dalid. Pero kita gyapon nato ang bakas ayang gidakon. Tay manok ihaso nagputak-putak kay nabugaw nako. Kining tuod diri sa babaw sa tuod dire dai siya nagitlog. Ay. Iyang itlog. Nagputak-putak. Tas ubos. Madungog ba? Putak niya. Kini di na ni balikon. Nabugaw na nako. Wala ko kabantay ba. Dito ko sa ubos ganina. Nagkalit ra siya glupad kurata kay nako. Pila ka buok be? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka buok itlog. Ara siya dito sa ubos ay. Awa na, sudan na ni. Kuhaon na nako ni kay di na magyapon niya balikon kay nabugaw na. Sudan nagpaniudto ni. Init pa kayo. Siyang mga balhibo. Nagkuha lang dayon ko og bagik kamoy akong gihimong puto sa itlog sa manok ihas. Gisulod lang dayon nako sa silupin nga kiniunta nga silupin mao ni ang pangputo sa cellphone kung mag-ulan. Apan wala damhan nahimo gid hinuon siyang pangputo sa itlog sa manok ihas. Isulo dayon sa bag, lakan dayon ay impas. Ani apog ko nakita diri nga bayubo. Ang kining bayubo sa among pinulungan sa higaonon mao ni ang litag sa litag nga pangilaga. Ani ako nakita diri. Sa ato pa dunay katribo namo diri nga nagsuroy-suroy pod nga nang litag og ilaga. Mao ni oh. Dire niya ibutang ang iyang pitiw. Nya didto sa didto mo diha niya ibutang sang taon. Dugay na ni nga litag kay ang mga gihimo niyang habong aduna nay mga dahon. Aduna po day nagsuroy-suroy diri nga katribo namo gihapon higaonon. Mao ni ang sistema sa tubig diri mga higala. Perting kusuga gyud oh. Pagkalami kayo, tinaw pa kay tanan.
Pwede siya butangan og tab dire. Diha Pwede po dito sa ibabaw. Diha Dayon butangan lang dayog hose, ipadagan dito sa campsite. Pagkanindot kayo nga tubig niyo. Wala pa'y metro-metro. Be, lantaw na to, babe. Pagkatinaw kayo. Bugnaw kay tanan to gyud. Gikan sa kinayahan. Way metro-metro na. Pagkanindot kayo. Nara diri dapit ang campsite. Ubos ang campsite. Sakto kayo siya butangan og hose. Diha padagan. Kusog kayong tubig, no? Pagkanindot sa tubig. Ako lang dayong gihabwa ang itlog sa manok ihalas kaya akong hugasan. Diha pa'y balhibo sa tikling mga higala, Sangit, na? Balhibo sa tikling. Pag abot na ko sa campsite, automatic na lapwaan dayon ang itlog. Sugnuran dayog daghan aron dali ra mo bukal ay impas. Mao na ni mga higala ang itlog sa manok ihalas nga ako nagikuhaan og bagaw. Adunay duha ka buok nga lahi og kolor pero dili noon siya baho. Siguro tungod kay gamay maglawas ang manok ihalas wala kaayo niya nalumlumi ni wala naigo sa iyang lawas. Ang duha nga lahi kolor mao akong gipakaon ni speaking. Unya ang tulo matik na. Lami kayo ang itlog sa manok ihalas kay organic ang gipangkaon sa inahan. Duda na ako murag mao ni nga manok siguro ang katong nangakha katong sa nauna nako nga video. Pag human og paniud to plastaran dayon. Daghang salamat mga higala, kita na usab kita sa mosunod pa nga mga kasaysayan.